Oh, pokpok ka, kay mga panday man mo, mga giatay, Lord, pasayluain tao ni mga tao nga murag YGMRC sa elementary. Wa tudloig maayong pamatasan sa mga ginikanan. Di na lang noon diretsohon ko got-got og kutsilyo para patay diretso. Pokpok pokpokon pagid akong boko-boko. Mga animal, Ginoo ko, tabangi. Oh, pokpok ka, kay mga panday man mo, mga giatay, Lord, pasayluain tao ni mga tao nga murag YGMRC sa elementary. Wa tudloig maayong pamatasan sa mga ginikanan. Di na lang noon diretsohon ko got-got og kutsilyo para patay diretso. Pokpok pokpokon pagid akong boko-boko. Mga animal, Ginoo ko, tabangi. Oh, pokpok ka, kay mga panday man mo, mga giatay, Lord, pasayluain tao ni mga tao nga murag YGMRC sa elementary. Wa tudloig maayong pamatasan sa mga ginikanan. Di na lang noon diretsohon ko got-got og kutsilyo para patay diretso. Pokpok pokpokon pagid akong boko-boko. Mga animal, Ginoo ko, tabangi.